tirada na to dia mga kamiming no, kay wa man tay lingaw, medyo mingaw man ang panahon. Aw matik magpasapa ta mga kamiming. Adto tag sapa, tanaw na to ditog mabaw ba og lalom. Oy hala, lain na mo baklay ng tawhana main tag madayunan. Og kana mga kamiming no, padulong na ta sa sapa mga kamiming kay atong liilion og tinaw ba ulubog. Atong gihiring-hiringan mga kamiming kay murag medyo lubog man. Og wala nay langay-langay ato nang ginaog ug ato nang gisugdan og sikop mga kamiming, naa may gasugkong hinuon diri. Gitugnaw masiguro ning bataan Og sa dihang amo nang gisugdan og sikop-sikop mga kamiming, aksyon kog kabalaka no, kay og unsa ni nasbangag kay murag medyo gaspang man. Ato na nang tiradahon dag langoy-langoy mga kamiming, ato nang sutaon og unsa gina. Uy sawa damha mga kamiming, nakakuha ta og snake turtle. Ay ganitor. Siguro na kayong pangkilaw ana mga kamiming no, og madungagan paunta na og niaginod ta sa unahan kay nisaka na akong kauban. Ang isa wa man batiag katugnaw, igo ra man gisayaw-sayaw. Tan-awa among kuha mga kamiming, putig yung kamingaw amo ang nasikupan ron mga kamiming no. Duha ra jud among kuha mga kamiming. Sus mao ra jud madaog-daog taon. Og pauli nami mga kamiming kay murag medyo mingaw na jud among panirada mga kamiming. Nakakita man gud mi ana diya og snake. Kangilo nangatkat nami ana mga kamiming no, kay padulong nami manguli. Og sa dihang padulong nami manguli mga kamiming, ang among kauban nga isa ay tuana naguna-una. Nabiyaan mi mga kamiming kay layo-layo pang baktason nya, purti kagutom hapit sa bayabas kay atong kaon-kaonon usap-usapon. Mao nay panirada mga kamiming no, og kapuyon pahuway. May gani kakitag payag arang inita ra ba mga kamiming no, kay basakan niya mong giadtuan. Og sawa nay pagdugay-dugay ni biyahe na may pauli, dayon transition ritso na abot, dayon ligo kay maglimpyo sa kuha. Ang kuha sus duha ra ka buok mga kamiming no, mao na atong mikos-mikoson ron og transition. Limpyo na mga kamiming ron, taod-taod kay ato na nang tiradahon ang atong kinilaw nga pagkahumot mga kamiming no. Mao na siya kinilaw nga Johnny yes papa mga kamiming. Mao na siya tirada sa mga chuy diri. Oh chuy, hala pag sure tanawa mga kamiming, ang unod mga kamiming purti kapula, sama kapula niya ay pula. Ang tirada ana mga kamiming kay kinilaw gani. Hiwa taglamas mga kamiming no, mo na siya sibuyas nga Bombay kay murag Arabo bay. Ay limonsito nga arang asluma bisag purting gagmaya, ay kasamok ba oy. Tanawa mga kamiming og yun sa nato na pagtirada atong plating pusanday sili nga arang halanga mga kamiming no, pula nga naay sagol green kay pagkataod-taod na ato na magina siyang tiradahon og pagkaon. Tilawan nato daron mga kamiming og lami ba og di botang ag asin, botang ag bitsin, suka nga kalami purting asluma mga kamiming no. Sus makaingon jud ka nga ulala uhahay kalami mga kamiming, ato din ang giukay-ukay pagkahuman. Tilawan dayon sa nagtirada mga kamiming, ay unsa man na do lami do, ay gasayo-sayo mga kamiming. Oy goods kay na sugda na dayon natong kaon mga kamiming no, aron mabungkag na ning bahaw sa Jollibee mga kamiming. Tirada na pud tag bahaw ane kalami. Gipas-pasan na namo nagkaon diya mga kamiming kay parang gusla namang gyud kayo. Puting kapuya beg sikop-sikop mga kamiming nya, duha ra kuha atayan trabaho pero kaloy sa Ginoo mga kamiming wa ginabilin.